Babae nga gitumbok nga bibugaw og mga menor de edad ug sa kaigulingong igsuon ini nga tuso sa Kalangyaw gisikop. Giluwas usab ang uban pang mga menor de edad sa Ormoc City, Leyte. Ani ang report. Tayo ka. Igo na lang sa pagminatay kining babae nga gisikop sa NBI Human Trafficking Division sa iyang panimay sa Ormoc City. Kinihuman ang iyang cellphone mitingog dihang gitawgan sa mga operatiba ang numero nga ilang gika-transaksyon. Giluwas usab ang 15 anyos nga bata samtang anaa pa siya sa eskwelahan tungod kuno kay gibugaw online sa iyang inahan. Matod sa NBI, gikan sa DOJ Office of the Cybercrime ang kasayuran kabahin sa paghatag sa laway nga mga hulagway og video sa suspect gikan dinhi sa Pilipinas ngadto na sa usa ka US national. Several child sexual abuse and exploitation materials are being uploaded sa isang Facebook account between an American national and a Filipina based in Ormoc City. Taon na rin po ang binibilang yung ating pong first victim. Actually, umayaw na po siya kasi 15 years old na po siya ngayon, pero patuloy pa rin po siyang in-exploit ng kanyang nanay. Tanang na biktima giluwas o gitugyan ngadto sa DSWD ang mga nariskyong bata samtang gikasuhan na og reklamong paglapas sa anti-online sexual abuse or exploitation of children ang babaeng suspect. Gisuyan sa pagkuha ang habig sa suspect. Kauban si Clans Gabutin, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.